Fire! Men, don't do anything without my permission. Copy, sir. Paghuwat mo sa akong mando, inaatay asit nga naguna. Copy, Sarge. Team, standby. Kaya mga bata. Huwat ra mo sa komando. Kaya nikawala sa mga bata. Abante ta. Okay mga kauban, andam na pa mo sa tong mission karon. Andam na boss. Mayo. Kabalo ba mo sa atong mission karon? Ang atong mission karon pagkuha tag epektos. Good item. Boss, isa may katransak na to karon. Ang atong katransa karon mo ni ang pinakagahi sa tibuok kalibutan. Kinahanglan andam ta. Yes, bossing! Ikaw agata. Kinahanglan andam mo nimo imong kagalingon. Tungod kay ikaw ang mukuha sa epektos. Perme ko andam, boss! Kinsa man akong katagbuan eh. Babae sa babae. Babae po'y magdala sa epektos nila. Pwesto! Boss, asa na sila? Huwat-huwat lang ta. Muabot rato sila karon. Men, hold your position. Nahaan na sila sa tulay. Men, kita mo ng babae na nagpadulong. Bawa na tong kauban. Sarge, si Buhaton. Inig humagtransak. Muris bakta. Kompleto ba ang items diha? Sa atong gikasabutan, kompleto ni. Maayo kung mauna. Agata, i-check yan dala. Kompleto, boss! Nadala niya tanan. Ang kwarta, asa. Agata, ipakita ang kwarta. Maayo, kay nituman mo sa atong sabot. Karon, magsabay ta. Have a good deal. Boss, umunas na tunsak. Okay, kiniglabay sa itong kauban. Fire! Fire! Agata, paliguro ka kita na lang duha. Okay, men. Isa na lang. Puslan man, nga ako na lang isa. Manabla ko! Ang epektos. Wa! Taas ang kamay! Sir! Ayaw, sir! Maluwi ka! Men! Dagpa! Good job, team! Mission complete.